Alright guys, init na yung panahon. Mag-summer na. Kahibaw na ka. Abi ni mo nga nung makahibaw ka nga kanang mo summer na gyud kay nindot na kay ang panahon. Init na for the last few days. Ni init na gyud. Wala na may mag-jacket pero nag-sweatshirt yapon. Pero init na gyud. Di ba rin? Tanawa, summer na gyud kay abi ni mo nga no, usa sa sign nga nung mo summer na. Mga abot na ang mga dambuhala nga yati dagko kayo. So makita nimo diri sa amo ang starboard side, naabot ni sila gahapon dungan-dungan rasad namo, tungag-una sila. Kani usa ni siya sa pinakadako nga yati sa tibuok kalibutan. Ang gidako na ng yatiha kuan kaning 138 meters dako para kumpara sa amo sa Lideros kuan rami 45 meters rami kana siya 138 meters. You can say the comparison kung sa kadak-an na siya kumpara namo. So mo na pinakadako nga yati diri sa Club Guimar. Kaning klasya sa yati, murag dandaan naman ni siya murag unsa ni Santo Iga Gilog 2000 para ko ka pero daghan nga ni crew. Ganihan ang gawas sa mga crew kay labot nga ila provision. Kuan daw ni sila mga muklo daw ni sila mga maximum to 45 crew members. Tamo ay kumpara nimo sa Lideros na po rami ka crew. So mudusi mi tungod kanay duha ka crew sa amo ang tender nga gamay nga kanang magsunod-sunod namo. So kani siya pertinda ko 45 ka crew, mo 45 daw ni sila ka crew. So nindot na, mug summer na, excited. Nakabiyahe na daimi actually. Nakabiyahe na mi kausa ni sakay na ang amo ang kanang sakay ng among amo og kausa for 10 days. Pero badla kay katong ni sakay sila the majority sa panahon perting bati as a weather. So karon niinit na unta wala na pod sila. So daghan ang mga yati diri pod nya dagko. Ay mga sailing boat daghan kari mga bagong abot nga mga sailing boat, mga super sailing boat dagko kay nga sailing boat guys. Nayati dito nga dako pod sa K7. So nagpasabot nga summer na gyud kay mudaghan pa ning mga yati diring dagko. Mga abot pa to among mga kaila nga mga yati sila si mga laundryman sa yating industry, sila si Arnel, si kinsa patoril, si Kuan? Si Dario Popoy, sila si Popoy. Si Popoy nagtrabaho to sa yating gipanag-iya ni kaning sa ganito? Ni Jackma. Si Jackma ang sa pangalan to sa yate Zen. So mga boto pati yate nila ni Michael Jordan, mga boto sila niya kay mo man nila nuguanan dira sa Pikas sa K7 dire sila si Kuan kinsa toy kanang laundryman sa kang Michael Jordan si Kuan si Dario kasi ganito si Dario shout out ni Dario Valintokas mo na siya laundryman nga gwapo sa kining Embrace motor yacht Embrace dai mo na yate nga gipanag-iya ni Michael Jordan. Kanas Michael Jordan pertinanda tuan ng Michael Jordan tungod sa iyahang kanang business venture sa iyahang kanang sa ganina sa iyang sapatos. Dili kanang Jordan kanang kuan kanang naitaw nga murag nag-ana unsa nga na. Wa magdi magay ko hilig ana. So mana mga boot na sila dira before mag-summer, mag full blown summer na gyud kay kuan pa man ron kanang tunga-tunga pa man ta sa Abril. So muinit panig maayo ug mo abot na ta sa buwan nga mga Mayo, Hunyo. So sa pinakainit gyud nga summer, ang pinakainit gyud nga panahon diri kanang mupatik na taog kaning July, August. Grabe murag desierto diri ka init. Basta mag-August na. Muna ko andari, muna kanang kaning init yung kay na diri. Sus mag-aso ang karsada na diri. Basta August na. Muna nga di ka pwede magbabad kay diri sa kaning deck during August. Sus
magkayo ang karsada mula na yung espalto gud. Ngato pero mo say problema diri kay perting inita og ting init pud. Pero kung winter sad tugnaw sad. Sus unsa na ni? Anyway, mora ni ako ang kanang update sa pagkakaron. So, huwag ka nang wala pa gani mo ka-subscribe, mag-subscribe na mo kay mo biyahe na mi, madto na mi layo. So, para makahibaw mo sa sunod ng mga lugar nga among adtuan, dapat mag-subscribe na ka nya, imong i-click ang notification bell para updated ka sa amuang kanang progress sa amuang summer. Okay, salamat sa pagtan-aw og magkita ta sa sunod namong video ni Ariel. Bye for now. Okay?